Sige na dul, dawatan ni. Bahal ba kay ni dul. Adik ko madawat na dol oy. Ah, Dili ko madawat na dol. dul dawatan na dul. Adik ko na dol oy. Sige na dul kay mahal ba kay ni dul. Mas mahal ako siya dol. Mas mahal ako siya dol. Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bughaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan. May pay mga gwapo. Lagason pa mga gwapa. Kita ini mga batik na hong. Iro lagi mo lagas na to. Di nagyud ko mo usap, usan na lang. Sorry kayo hangat, ilisa na tikahan. Sinsya ng gid kayo. Karon natakot to ba kay sakit tungod kayo imong gibuhat na kugot. Sakit kayo imong gibuhat na ko. Sorry kayo, ilisa na tika kay nagdugo na. Grabe kayo imong gibuhat na ko. Sakit kayo ay. Sinsya na hanga, ilisan tika ha. Ilis naman good ka. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hati at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka. Gina dul, dawatan ni dul. Adik ko namdawat dol oy. Lami ra ba ni kaayo? Mas lami pa siya na dol. Og yun. Og yun. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako. Ako lang, kahit nasaan ka man, malayo, Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. malayo, malapit man, ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Lami day dul. Oo ay mas lami pa siya dol. You know our love was meant to be the kind of love to last forever. And I want you here with me. Dol. Dol, tayo mo dol. Anong nang hinoptop ka da dol? Gaway mas mo uyab dol. Grabe ba istorya ha dol. Wala mo ko uyab. Away pagha. Ko uyab. Away pagha. Igo na day, igo na day. Pasin ako ug mamatay. Ay si ketawa dia dol. Payan mo ko niya. Payan mo ko niya. Ay sinaon. Huwag ka na mawala. Huwag ka na mawala. Ang naam ka diya dol. Wala ka pilog init dol. Wala ko kapilog ka init dol oy. Na akong napil dol kay kuan gyud. Iyahang feelings na ko. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Talis among exam dol. Anong nindot man dol? Among tanang classmate dol 0. Tanang
classmate mga zero. Hmm? Nya, pila may iskon sa nimo dol? Zero po. Di na gyud ko mo usab